Anya laki din! Nay, kaano pa yan ang rugi ta uyag mau sa biolakay? Ay, hindi na pala ba sa lawas pa ilang? Bakit? Ay kating kaagpa-check up di ta health center Adda kanumit ni Doktora Felicima. Kabailag pa imot, bakit? Uminumag lang iti arak, maikatin ti uyag ka. Ayag tala ka man si Kasebyo. Masakit ka lang arudan. Day tapay la arak ti adda di ta panunot mau. Kun naklayang mat, bakit? Sana balay? Apa nagtog pa-check up na bigat? Anya bigat pa ilaan. Mapan kaitan. Di mo urayan, ako mapsot ka. Makaamu ka, no di mo denggan ti bagbagakan ka. Wawawawan. Inak nga rudan, bakit? Napanan, kat saan pa'y nagpulos? Yan niya lakit din day tanga asawak aya. Ay na, nagpintas gayam ti doktora na ka-duty dito'y clinic. Anya tinagan niyo, sir? Ay na, nagpintas ay na, nagsiksay, nagpudaw, wow, singkit ti mata na. No amukla ko ma, akasto'y kapintas ti doktora, nagpumada akpay ko ma. Sakbay nga imayak di tao Sir, mangmangag na ka di? Kaslaad na nagapampanunutin nyo Anya nga minti salsalod sudam, doktora. Anya tinagan nyo, sir? Anya ti pa-check up yo? Ay, umay ko man ipa-check up na ito'y uyag ko, doktora. Ay, dumawatak mo na iti agas no ada. Day ta kadilaang, sir? Wan, doktora. Nay, nakaisam kami di ta sa ibiyaw. Ha? Nakaisubag ayabag. Kita anak man na bag. Di mo ibaga nga agbanla kamutan. Ay, saan mo't abakit? Okay aklaang. Anya laki din na ya. Kumusta nga ito uyak mau? Mayatan, tsulayng, bakit? Ay, kasla, mariknak, nasakit manin ti sikit ko. Kayat mo kada tamasahian ka sa ibiyaw. Sana yun, tsulayng, agpa-check apak lang ngayon. Si kamot, kurang laeng iti masahi day ta. Saan na balay? Takadigdigos kumat. Ay na, namitluak pa'y anagsabon Napukaw mo ti sakit ti sikit ko, tsulayng. Ha? Ne. Magic Ay, nagmayat gayam no ibagam amasahinak. Ay no, may katadagos ti sakit ti sikit ka. Anya? Nay, nakapulis ka matsibiyaw. Sa dino ti papanam. Mapanak ijay clinic. Apa ijay klinik? Apanak agpa-check up Agpa-check up? Wen, ay na. Nagsakit ti tonsillitis ka. Ang sasarunumat ti saksakitam sa ibiyaw. Ay, jakman amaw no apay, bakit? Wanaw, adda sa bali papanam. Ay, awan mo't bakit? Ijay laeng clinic ti paparak. Mapanak agpa-check up. Siguradom lang sa ibiyaw. Maamwak laeng agululbot ka. Talagang agsungbat ka kanya.
Anya man ti ipa-check up mo, Sebio. Ay, doktora, ay, natunsilak. Ang mga no, ada may rekomendayo nga agas kanyak. Agna nga ka man takitaag, Sebio. Masapol pa'y aya, doktora. Katuan Just kay, sapay sa anak tutupras. Kan, mga no, maamuan na, asan apod no tibagbagak. Makamunitan. Tinapatag, nakitak ni doktora. Agpa-check up ka kadi wano saan? Agpa-check up ak, doktora. Agna nga ka nga roden Sige, doktora. Mhm. Mhm. Kaslaawan mo ti makita ka madikan ka. Kasan nga awan? Kat isak ti makarikrik na, doktora. Ang mga nululbudan naklaang. Ay, isaan ba, doktora? Ay, pudnoan na silak. Kita manan Doktora, awan ka di ti madmadlaw yo? Kas kumaitian niya, Nurse Liliana. Kanayon mat nga umay agpa-check up day di Sebio kada kayo. Ay, oray siyak nga rod. Mas daawak matlaang. Tatunggal check up Awan mo't makita ka madikan ko na. Sa balit agparparik na kanyak, doktora. Anyat kayat mo asawan, Nurse Liliana. Amangan mat no adalimad apanagayat na kada kayo, doktora. Agin sa sakit lang. Tapno makita na kayo. Si Kamat, adan asawak, Nurse Liliana. Kan imposible at tutupak day di Sebio. Dagayam da doktora pilisima di ta klinik. Agin sa sakitak manay. Tapno makitak ti doktora. Aday tan. Paumayan ni Chuleng. Ay, rogya akong tagdrama. Ay, anay ko! Anay ko! Anay ko! Nagutot laon! Ay, nanagsakitan. Anay ko! Ay, nagsakit ti tiyan ko! Bakit? Anya ti mapaspasamakan ka, Sebiaw. Ay, nagsakit na talaga ti tiyan ko! Ay, Manan? Nasaysaya at siguro no itaray kan ijay klinik. Saan ang Chuleng? Saglangan ti mapanagpa-check up. Ay, nagsakit na talaga. Sa nabalit na kapailagpay, bait. Kasano ngay numatay ka di tadalan? Ay, mataya ka na ako saan. Saan mo ta? Kasano ngay numatay ka di tadalan kat awan ti makakitakan ka? Ay, ko nagsakit na talaga. Apay masapol nga agpumada ka. Kat agpa-check up ka lang Sebiaw. Anya laki din ti asawa kaya. Agpumada tapno saan anak kababayin kini doktora. Kunak man no nasakit ti tiyan mo. Ay, wun mata. Naimbag man ta ka ba ulampay laang ti agpumada? Uray na sakit ti tiyan mo. Ay, wala, kababayin mo ta, no kastoy latan ti pormak. Ay, mabitlaang, tag sapato sakbay. Sakbay, nga grubwata. Ay na, nagpinta sa talaga ti doktora. Ay, kisab lips pa'y.
Iso na laeng ta. At damot ten ti asawa na. Ay, kat iso na laeng ta at damot ten asawa na. Angem sa nabalay. No mapag-asatarak. Mabalinmat niya ilimod mi ti relasyon may. Next! Pare Sibyo, si Kanti sumarunong agpachikap. Ay, sa bali manin ti mapampanunod kaw. Pare Sibyo, anya ka di manin ti pampanunudan. Apay akas na tikitam ka ni doktora. Ure lagtid-tid takatay mo paray. Anya jay kunam, pare Orlando. Tiko nak, si Kanti sumaruno machikap, tanalpasa kon pare. Ay, sige paray. Mapaan ako ni jay sangaw. Urahin kay Jerwar pare. Kita ma, ang mga makaisbo ka pa, inunda ka ni ti sangwanan ni doktora pare. Imay kamay dito ibalay, Mari Chuleng. Ay na, dakil ti parikot ko, Julio. Kunak mata din nakawawagan iti Julio. Mari ko namlatan Anya man ti parikot mo aya? Madanagan ak nga road. Tanagadumot ti sakit amarikrik na ni Sibyo. Amangan kit din no adda nakaro a sakit na. Nagmayat tu pa iti isem na tungkal lumabas dito ibalay. Ken kaslaawan mo tirikrik na. Kunak akit din no da sabali apapapanan na ididamaw. Ngam idi sinurot ko. Ijay klinik mo tinagturungan na. Ay kunakon kat. Nay, apay ngagkatawa ka ngay. Ngamin, nangag ko pagsarsaritaan ti asawam ken ti kumpare na ni Doktora Pilisima. Ang mga nogin sa sakit laeng tapno makita na ni Doktora. Ay, wanan niya. Apayajak na panunot dayta. Ay sige Julio, agawid akong. Nasken ang makasaritak ti asawa. Agmay sa oras samot ni Sabio di tasiar. Anya ngay tar aramiden na. Ay, siribag man ijay basit nga about. Adda akong dito asidag ti siar. Siribag kon. Aday ta. Makita kong tar aramiden na. Naglukon da ito asibyaw. Uray basit lang to'y about makitak aladawan ni doktora tikit kitaan na. Nay, apay ngay, inruar na matantikwana. Ay na. Uray adayo ka kanyak. Mariknak nga asidag kalata kanyak. Asidag dito'y pusok. O sidog tarupam. Agsaga na kainton madamdama. Pudno gayam tinaibagan ni Julio kanya ka. Sa anak ngagpapapansin. Amok adumteng tumot lati aldaw nga agayat ka kanyak. Kat inton mapasamak na ita. Asino da ita? Rumwar ka dita sebyaw. Mano nga oras maun dita siar. Tagayam addan sa baling aramidam. Awanan kay tibain sebyaw. Anya man na ti pagpupungtutan bakit? Entad ko amin kan ka. Sa ita, daytoy ti subad mau. Chuling, bakit? Jack amo, no anya da itang ibagbagam. Nakita ti dua matak tinaramid mo dita siar, sebyaw. Ay, nagbawa sa klaeng. Ti kunam, saan ko nakita pagpanpantasya am tiladawan ni doktora? O anya, di ka makasungbat tapod no timbaga. Di mo matpigsaan ta sa Kababain mo't no mangagdagiti karo ba? Mabain ka ama amuan dati dakas nga ramid mo, ha? Adak lang arudan nga sawam. Day tapay laladawan ni doktora ti pagipapapasam. Mudtoy day ta cellphone. Ne, apeng inalam nga, dahil ta cellphone ka. Makitam
dagito'y aladawan. Agasam, ta inid-edit mo pa'y tiladawan yu adwa, kan iso pa'y ti wallpaper mo. Ay, awan ti kahit asawan da kita. Bakit? Ay. Anyang awan, ha? Sa anak anang nang, Sebyo. Isugayam nga agin sasakit ka, tapno makitam ni doktora. Ala, ingka agim pakay, tapumanaw kan dito'y balay. Anya laki din ti kastiyo mapaspasamak. Aw, adto yung dagiti usar mo, Sebyo. Siya kung tinangim pakay, tanabanog kamot. Ha? Ala, mabalin mo, ti pumanaw. Saan kumamot akasta bakit? Jakon kaya't ang makita tarupam dito'y balay, iso a pumanaw kan. Sa dino nga iti papanak. Asawam de taladawan ni doktora. Kan may sa, si kamatan ti makamaw, no sa dino ti papanam, parikot munday ta. Awan mo tararamidak adakas bakit? Ladawan lang mo dayjay. Anya nga awan, anya nga rod ti kaya't asawan ti naramid mo jay siyar. Ay ayamam to pay dayta. Awanan kay tibain. Amok dagitan, sa anak nga ubeng, kantap no'y bagakken ka, adan asawa ni doktora, kat imposible apatulan na ka. Ha? Siyak lang mat ka, tinailawan kan ka. Anya laki tinti kasta nga ibagbagam. Ay nagsakit unay. Kaya't mo pa itaulitak? Siyak lang tinailawan kan ka, Sibyaw. Ay na, nakita ka limabas ti asawam diti balay itay, mare. Ken adu matawit na. Pinapanaw kun maray. Ha? No kasta, pudno nga dadakas nga ramid na? Juan maray. Ay no, diya ka mo noon niya tinagkurangak iti dayja, Sebyo. Agasam tapagpanpantasyaan na pa'y tilarawan ni doktora. Anya? Wan, nakita dagiti dua matak. Nakitak pa niya enroll na siya. Ay una yun daytang asawa, mare. Ay, sobran maray. Masaksakitan ako na itinaramid na. Adak nga asawa na hangam naramid na pailang tagbiro kiti sa balay. Nakaumay ka mo dito'y balay, pare Sibyaw. Kin badbadom ka di dagita awit mo, pare. Mabalin ka day, adituyak pala ang balay mo, paray. Ha? Anya tinapasamak, pare. Ay, pinapanaw nak ni bakit kaw. Naduktalan na nga may titakas nga aramidag. Kahit kasano ngayon, pare. Ay, diyak ka mo, paray. Dinadail kung ti panagtalik ni Chuleng. Binalakadan ka idi pailaang, pare. Di ka mga mindimngag kanyak. Ay, tulungan ako, maparay. Numabalin, kasarita man ti asawak. Makanta pa yung arod, pare. Kalpasan na, kadwain ka, yabalayaw. Bakit? Nagpuskol tarupam ngagsubli pailang dito'y balay, Sebyo. Kalpasan tinaramid mo. Agasam tadapay ni pari Orlando a bodyguard mo. Pakawanan na ka din, bakit? Numabalayin, maray. Ikampay ko man ni pare Sibyaw, iti may sape agundaway. Agtal na kasi ka pari Orlando. No di mo kaya't ang mairaman ka iti apamay. Ay, wen maray. Sikanti baka mo pare Sibyaw. Diyak kaya't agurain ni Mari Chuleng. Narigatayin paray. Ay, kuna man no naturid ka, paray. Ay, wala. Sapalin na saritahan na ito'y paray. Umuna ako ni Jipalay. Sumarunukan tulatan paray. Dayta kadila ang ti umayo ibaga, Sebyo. Ay, pakawanan na ka din, bakit? Ikarek,
agbalbaliw akahon. Awan ti oras ko ang makisaritakan ka, Sebyo. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Ha! Ditakan! Anyalaki din na ya. Saan nga minanasaya at tinaramid mo, kamsat Sibiyaw? At nalangarunan ti asawa, agbiro ka pa'y lang iti sa balay. Anya nga ita, si kamot lang ti madusa iti dakais nga ramid mo. Mala, ikarigatam ti agbalbalaw, kung saan ka mauma ang mga ayaw iti asawam. Ta mga nudumteng to ti aldaw, kit mapakawan na kan tumutlaang. Mala, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Agin sasakay, dito'y drama tayaw, at nyalaki din. Insurat ni Niptalia Ray. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.